diri karon sa ako ang gamay nga garden diri sa amo ang teres. So inyo magtanom ko og kamatis. Wait lang ha. Sa ano siya to itanam. Dili na kay daghan among gi kuha ang gipalit kay late kaayo na kuan karong panahon na. Late kaayo nag-init. So masayang lang ang kamatis kung masayang na ang kamatis kung maabdan na sad siya og bugnaw inig ka fall, also autumn. Masayang ra siya kay dili pa sila dapat i-harvest, mga tagak na sila kay tugma makaarya. Ganda tubig ha. Atong tubigan. Muna siya ang pinakadako tanan, pero ang uban diha ay kay gamay. So ano siya nga para mailhan na to unsa siyang kasi ang kamatis. Naka-short na ko. Kay init naman. So next. Kamatis lang gyapon na daw. Wala jud mi kapalit og yuta gahapon, guys. Mahal kay usa ka sa akong yuta as in. So, wala naman ko. Wala na ko eh. Tangan na. Ano mana ba? Nasad tayo paprika dire. Ang tubigan kay. Ay. Bro, ulan na ko ikaw. Nauna naman siya. Kung gagawin mo. Matubo siya. So. Wala naman ko ikaw.
akong mga kaang guys ko. Ay, ugat kayo. Wala na pa ko itulog ka kamatis nga dili na ako matama. Sa ubos lang nila ko itanong. Sakto. Adto lang ako siya itanong sa ubos. Wala, tanawan ninyo guys, oh. Hadlok ko ano yan. Mahadlok ko anay. Gasa na ta. Gasa na ta. Oh. Oh. Ikahadlok ka na yun. Kabaw mo, saan siya? Oh. Mahadlok siya ko anay guys, ay. Ato dito ka. Magpuyo gito siya o kuon. Sa yuta. Sa German ba to kay mahimo ko na to siya og may kefir. Ambot lang. Basin tinakot. So, paprika. Na ako ido ka paprika. Na ako ido ka kamatis dito sa taas. So, okay na siya. Dili lang ako dagan. Ang uban na to lang ako nasa ubos si tanong kay wala man na ang beer kay di man mukaon og kamatis. Ito na ako na siya ubos si tanong. Sakto dili. Dili lang ako dagahan. Bukad kayo. Ay. Napakaibilan dere guys, so tulo ka buok. Ako ni siyang ato sa ubos tanong. Mura pa siya gamay ra kay. Nanong kay gipang tanom, pagitan ta mo ha. Wala lang na ako video eh. Pamaan na siya ako na tamang beans na siya. Tagan kayo sila sa isa kakaang no. Para pa. Ari na gina ko sila. Kami kay usap pala na turo. Padong palang turo kang uban. Banay. Dali na man siya akong Melissa. Diri na ako ni sila gitanom sa taas kay diri kay mas limpyo, walay iring diri. Dito sa ubos na iring, na idea. Tumpak ng petersilia, balsamic, saka bagong tanom, mga basta sibuyas daon gamay. Kani ako lang si tanom ani ako ning pinalit sa groceryhan niya akong gipamputol ang dahon ako sang gitanom dire pinara kauban. Kani siya gikan pa ni siya last year, niturok na siya. Peppermints wala pa kaayo ni tubo kay tugnaw lagi karon panahon na koy gamay. Kani siya kay garlic ni siya niturok siya. Niturok man siya sa kusina ako siyang gitanom dire. Yan natay, dara ay patatas sa pariharan. Lah na siya. Close sa ba. Og nakoy pichay. Kani kay hapon ni ko na siya gi balhin diri nga kaang. Nya ang lavender na mo, nami lavender diri sa taas kay kuan man siya nabasahan sa internet nga ang lamok mahadlok na sila sa baho sa lavender mo nagbutang mi diri kay para di kay daghag lamok. Tara akong gi tanong karon og kana lavender food darang duha so yung mana siya nga to ang oy nalubat yung mana siya nga to ang view diri sa taas nara
Itanong na ko siya ang kanang uban nga kamatis ara lang dara sa may garden. Dara sa may gamay nga kaang diha. Sa pa mo ang view dire. Na vlog naman na ako pag first vlog na kung murag mo na akong buhat sa kamera kaya itong natanong, pero sige na lang, sige ko kalo-kalo kay basta ang tugnaw nga hangin niya, ang init nga adlaw mo sakit akong ulo na migraine ka sa. Thank you for watching guys.